Hi guys! So karon, happy kay ko nga naabot na akong order. Ipakita na ko sa inyo nga unsa akong gi-order. Unta nga makatabang pod ni sa ako ug makatabang pod ni sa inyo So karon ako pangayoon kang Bert. Palihog ko sa akong gipangayo sa imo be. Kani, gusto ka ni? Saluwa ko. Okay. So, okay guys. Ingani may ka enjoy sa amuang Team Quadro. So guys, karon naabot ang order pero nabrihan akong sulupin kanina lang. Karton na lang yun nabilin. Atong abriho na unya na lang kung unsa ni siya. Abriho na lang ko guys. So kani siya naka-order ko og tripod. So gamit jud ay kaayo ni sa tuang pag-vlog. So ako ang tanggalon. Uy. Na may sako guys. Ay dara guys. Ay mao ni siya guys, tripod. Depende lang sa inyo kung unsang klase ang inyo ang gi-order nga tripod. Pero kanira man ako ang na-order nga tripod. Moray may makaya. Okay lang. So, aton guys itaod sa nako ni. Kani siya itaod na to sa taas para makumbine silang duha. Nya, tuyok-tuyokon sa nato. Sama sa imong gipanguyaban nga gipatuyok-tuyok sa imong pagkabakakon. So, dara guys. Managyod guys. Labay sana kay sagbot man guys. Labay sa una guys. So, karon guys, mao ni siya si tripod. Barato ra ni guys, mao ra man ni ako ang makaya. Ako sa ni patason guys Mutaas mo gamay man dai ni guys. Ani dai ni siya guys. Gamit jud ay sa atong pag-vlog guys. Oh, yan. Wow! Ang haba talaga. So guys, diri sa ni. Napakoy pangayo ng isa ka unit guys kang Yema. Yema, palihog. Labayan lang po guys. Ana may kasweet sa among Team Quadro guys. Sama kang Yema TV. So kani siya guys. Kani siya gitawag nga siya si Buya Microphone. Dapat dai nga kung mag-vlog ka, kung gusto nato nga quality ang atong tingog sa cellphone, dapat naa ni siya guys. So si Buya Microphone. Karon akong abrihon si Buya. Ibalot magmayo guys. Paabre ba kani dili? Oh, napay open guys. So, dara si Buya guys. Buya Microphone. Kita nyo ang picture. So ako na abrihan guys First time na ko ni pag order ani.
awate. Oh, tarang tagap na guys. Mani siya si Buya. Buya. Microphone. Labay sana to na guys. Kay turbo sa lamisa. Tara guys. Mao ni siya ang iyahang tinai sa buya. Saksak na to ni dire. Ug saksak po ni siya sa cellphone. Mao ni siya nga ang atong tingog sa atong cellphone pag mag-vlog ta quality gyud siya guys. Lahi la sa wala tay microphone. So ako pasalamat ko nga naabot na gyud ni ang akong order. So naapay isa guys ang importante sa atong cellphone. Kinahanglan pa natog isa. So karon akong kwaon guys ha. Naruto po Jin. Oh so guys, dara guys. Moni siya si memory. Kinahanglan jud ay nato og memory. Kay kung wa tay memory, di makaya sa tong cellphone guys. Wa man tay laptop. Pobre man ta. So karon ako na abrihan guys. Taon ng pag-abre. Tara guys. Memory na ako guys na akong gi-order. So nag-order kog memory nga 1 to 8 gig para dugay ta mahang sa atong cellphone. So mao ni ang akong gipang order guys. Kani silang tulo. So karon guys, lisod jud kaayo kung mag-vlog ta nga wala jud ni sila. O kani labi na ni siya. Pitig yung kapuya kung magsita gunit. So guys, unta nga maka-share ko sa inyo na inyani sa akong gi-order. Tong mga baguhan nga vlogger. So nara sa inyo kung unsa inyong gi-order. Kung unsa inyong mga gamit. So kabahin sa amo ang Team 4 ay maora ni siya guys. So karon mao lang to guys no. So daghan kayong salamat nga unta nga humanon niyo akong video o sa muang video nga bahin sa Team 4 sa among comedy video. So guys, daghang kayong salamat. Ako Johnnyboy TV sa Team 4. Daghang kayong salamat guys. Bye-bye.